Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsoon, naanata sa ikakawhaag 5 nga Domingo sulod sa tuig. Padayon natong iampo nga ang katawhan maghigugmaay, mag-alagaray, nga dili magsigig kwenta sa mga rewards or mga makuha para sa kaugalingong kaayuhan, kung dili moalagad alang sa kaayuhan sa katilingban. Atong iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig hunahuna sa atong panginahanglan dinhi ug mitabang nato kanunay nga unta hatagan sa sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan aron sa kanunay malipayon sila ug balaan ang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog ni ining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Amahan, gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan, subay sa imong balaod sa gugma. Himua nga mahigugma kami kanimo ug sa usag-usa kanamo, aron mudangat kami nganha sa kinabuhing tunhay, kay alang niini imo kaming gibuhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Pangitaan ninyo ang Ginoo samtang siya hikaplagan pa, sangpitan ninyo siya samtang siya duol pa. Pabiyaa ang mga dautan sa ilang sala, ug ipasalikway sa mga makasasala ang ilang dautang huna-huna. Pabalika sila sa Ginoo aron kaluy-an sila. Pabalika sa atong Dios, kay andam siya sa pagpasaylo. Kayang akong huna-huna, dili sama sa inyong huna-huna, niyang akong mga laraw sama sa inyong mga laraw, nag-ingon ang Ginoo. Kay ingon nga ang kalangitan, habog kay sa yuta, ang akong mga laraw, habog kay sa inyong mga laraw, ug ang akong huna-huna, kay sa inyong huna-huna. Ang pulong sa Ginoo. Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Himayaon ko ikaw adlaw-adlaw, ug daygon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Dako ang Ginoo ug angay gayud siyang daygon, ang iyang kadako dili matukib. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on, dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan, ug maluluy-on sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagasangpit kaniya, sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamatuoran. Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya.
Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Ang dako kong tinguha ug paglaom mao nga dili ko gayud pakyason pagtuman ng akong katungdanan, kundili magmaisog ako sa tanang panahon, labi na gayud ning panahona, aron makapasidungog ako kang Kristo, buhi ako o patay. Kay alang kanako ang kinabuhi mao si Kristo, ug ang kamatayon maghatag kanakog dugang kaayuhan. Apan kun buhi ako, makahimo ako mas mapuslanon nga buhat, busa wala ako masayod, hain niini ang akong pilion. Naglibog gayud ako kun unsay akong pilion. Buot ako mobiya ning kinabuhia, ug makig-uban kang Kristo, nga mas maayo alang kanako. Apan, labi pang maayo alang kaninyo, nga buhi ako. Nan karon, ang hinungdanon, mao nga magkinabuhi kamo sumala sa Ebanghelyo ni Kristo, aron bisag dili ako makaanha kaninyo, madungog ko nga nagpabilin kamo nga lig-on diha sa usa ka tuyo ug maghiusa kamo pagpalambo sa Ebanghelyo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Hanausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa Jesus misugilon sa iyang mga tinun-an niining sambingaya, ang gingharian sa langit sama sa tag-iya sa usa ka parasan nga sayo sa buntag milakaw aron pagpangitag mga tao nga iyang patrabahoon. Miuyon siya paghatag kanila sa naandang suhol nga usa ka denaryo ang adlaw, o gipadala sila ngadto sa iyang parasan. Sa pagkaalas 9, miadto na usab siya sa merkado, og didto nakita niya ang pipila ka tawo nga nagtindog nga walay buhat. Busa miingon siya kanila, trabaho usab kamo sa akong parasan, ug hatagan ko kamog hustong suhol. Og nangadto sila. Unya sa pagkaalas 12 ug sa pagkaalas 3, mao gihapon ang iyang gihimo. Hapit na kadto mo alas 5 nga miadto siya sa merkado, ug didto nakakita siya laing pipila ka tawo nga walay buhat. Siya nangutana kanila, nganong giusikan man ninyo ang tibuok adlaw? Sila nanubag, kay wala may mipatrabaho kanamo. Og miingon siya kanila, kun mao kana, trabaho usab kamo didto sa akong parasan. Sa pagkasawumsom na ang tag-iya, miingon sa iyang kapatas, tawga ang mga mamumuo ug hatagi sila sa ilang suhol. Unaha pagsuhol kadtong ulahing gipatrabaho ug ipaulahi pagkadtong unang gipatrabaho. Ang mga tao nga misugod pagtrabaho sa alas 5 sa hapon, gisuhulan og usa ka denaryo ang matag usa kanila. Busa sa pagduol na sa mga tao nga unang gipatrabaho,
nagtuo sila nga labaw pa ang ilang madawat. Apan ang usag-usa kanila gihatagan usab og tagsa ka dinaryo. Gidawat nila ang ilang suhol og nagbagutbot sila batok sa agalon. Mingon sila, kining mga tawhana nga ulahi mong gipatrabaho, nagtrabaho lamang sulod sa usa ka oras, samtang kami nagtrabaho sa tibok adlaw ug napagba sa kainit. Apan bisan pa niini, imo silang gihatagag samang suhol nga imong gihatag kanamo. Ang agalon mitubag sa usa kanila, migo, pamati, wala ako maglimbong kanimo, kay miuyon ka man sa suhol nga usa ka dinaryo ang adlaw. Karon dawata ang imong suhol ug pauli sa inyo. Mao'y akong gusto nga kining tawhana nga ulahing gipatrabaho hatagan sa samang suhol nga akong gihatag kanimo. Wala ba di ay ako'y katungod sa paggamit sa akong kwarta sumala sa akong gusto, o nasina ka ba hinuon kay ako manggihatagon man? O gitapos ni Hesus ang sambingay sa pag-ingon, busa kadtong naulahi, mahiuna, o kadtong nahiuna, maulahi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kung naay ipanghatag nga kaayuhan sa maanang kwarta o bugas, unsa may gusto nimo, mauwahi ka o maguna? Gilingay mong tupad. Ing nagnaaro ipanghatag sa Father, bisag tag 1,000 lang para sa umaabot nga leksyon. Bisag tag 1,000 lang. Ang sa may gusto nimo, maulahi ka o mauna? Mauna. Mauna, mga igsoon, si Kristo pirmi gining maghatag o grasya. Dili lang grasya nga kalibutanon, grasya gyud nga langitnon. Pero ang iyang requirement, kinahanglan ta mo trabaho. Sige karon, kung trabahoonon ang himuon, unsa may gusto ninyo, mag-una mo o maulahi? Kana bang paglimpyoan ang kanal, paghimoan ang mga magguna, maglimpyo ang mga lugar silingan, unsa may gusto ninyo, mauna o maulahi? Oh, una good taon. Ulahi gyud. Mao na itong batasan. Mao na gipakita ni Kristo sa atong ebanghelyo karon ang iyang pamaagi. Kung nahitabo patingali nga kanis Kristo, karon ni siya nahitabo ang iyang gibuhat, murag nakiha na gini siyag unfair labor practice. Oh, syunan ka na ang nagtrabaho go sa kaoras, pariharag sohol sa nagtrabaho siyam kaoras. Ganahan mo na. Ang nagtrabaho sugod alas 5 buntag, hantod alas 6 sa gabi, pariharag sohol sa nagtrabaho alas 5 hapon, kutob alas 6. Unfair labor practice. I-prorate gina siya. Kwintahon gina tagpila ang oras nya. Kung ikaw ni trabaho kag usa ka oras, balik kag usa ka oras, ganong silduhan mo kag usa ka adlaw nga usa ra man ka oras imong trabaho? Unfair. Ngiling nga imong tupad na, di ba unfair? Mao na diri sa atong unang pagbasa, giklaro gid na ni propeta Isaías, ang Ginoo iya ginang giklaro, ang akong pamaagi lahi sa inyong pamaagi. Ang akong panghuna-huna layo kaayo ikumparar sa inyong panghuna-huna. Habog ra kaayo, mura og langit ug yuta ang distansya. Di gyud mag-abot. Pero hay may mas maayo ang pamaagis Ginoo o ang ato rong pamaagi sa labor code? Kusga.
So musugot ra gyud mo sweldohan mo og parihara sa katong nagtrabaho gamay. Kamo perti ninyong overtime, yawa na mo'y overtime pay kay parihara mo og sweldo atong wa mag overtime. Sugot mo ana dili. Perti manggay natong paningkamot o pang-apply abroad. Aron madako-dako ang sweldo. Hastang lisura, no? Mo abroad ka ba? Ato ka UK, ato ka US. Niyang imong sweldo, parehas Pilipinas. Okay mo na. O na, dili dayon. Ingon mo, pamaagis Ginoo. O na, doon na tayo gitawag og discrimination dinhi sa atong pagpanrabaho sa kalibutan. Og mo trabaho ka dito gawas, US, UK, Singapore, Japan, mas dako kag sweldo kaysa anhi kas Pilipinas. Pero maora gud nang lawasa imong gigamit, maora sa nang utoka imong gigamit, maora sa nang kahagua ang imong gigamit. Pero ang imong sweldo gamay kun anhi dinhi. Luoy kay ba nga mo abroad usa ko aron maarang-arang akong kahimtang kay anha lang gyud ko sa Pilipinas magtrabaho wa gyud ayo. Mao man ay prinsipyos kasagaran. Imong tupad lingi ay na papilion ka adto ka mo trabaho sa Amerika og dinhi asa ka. Ingna papilion ka ba adto ka sa Amerika mo trabaho o dinhi asa man ka. Og naagid ba? Naagid ng opportunity ha. Oh, biyaan oy. Hastag ang mga anak gagmay biyaan ang mga dagko nga mga responsibilidad biyaan kay para lang gyud maka-abroad. Muna resulta daghan in taon kaayong nagmingaw nga mga anak, daghan kaayong nagmingaw nga mga bana, nagmingaw nga mga asawa hangtod giilis-ilisa na lagpanagsa aron mawa ang mga kamingaw. May pangpari wa gyud mingaw-mingaw be. Ako papilion sa ko asa ko gusto magpari, Pilipinas o adtos Amerika. Giing nako. Oh, anhi ko dinhi. Ganahan kay ko dinhi. Kay bisag minus ang kolekta, daghan mang manimba. Oh, di ba? dito dako ang kolekta pero jutay ang musimba. Sayon ra na analyson. Ngano man mas sa Ginoo mga igsoon, mas importante ang trabaho kaysa sweldo. Timan iha, mas importante ang trabaho kaysa sweldo. Ngano man ang iyang hukom kanus ata niya hukman nga maayo ta o dili nga pagkatao base sa atong trabaho. Muna importante ang trabaho kaysa sweldo. Unsa may gamito nimo sa pagtrabaho? Kamot, baba, mata, dunggan, imong health, di ba? Mao man imong gamito sa pagtrabaho. Beko na be. Tistingan na to. Sugot ka, swelduhan ka og tag 10,000 ang simana. Pero paralyzed ka. Kanang 10,000 gamito na sa imong therapy, sa imong maintenance. Ana, sugot ka. Oh, tanawa, lingo na mo. Sige, himo na tong 15,000 pero stage 4 cancer ka. Ang imong 15,000 para na sa imong chemotherapy o sa imong mga tambal. Sugot ka? Oh, dili man lagi. Mao na kining atong health, kining atong lawas, dili ni kabayran og sapi. Ang imong pananaw dili na kabayrag sapi mo na imong gigamit sa pagtrabaho. Kining akong kamot nga nagsinyas-sinyas di ni kabayrag sapi nga makalihok ni. Why millions or billions nga makapalihok ani kung maigo ko sa stroke. Bisan pag bilyonaryo ka, ana ginang kamot nimo. Agas gina imong laway. Magdayapir gyud ka kay di nakakapugong sa imong mga discharge diya sa imong mga hugaw. Oh. Lingay mong tupad. Yung natagaan ti kag 1 million, ma-half body paralyzed ka. Okay ka? Ing na.
Mahurot na lang ng imong 1 million, di gina kapauli sa imong lawas. Noy, kana lang usa ka tikang nimo, kanang pagpaso na mo dito padong dire, ako nakapasok ko gikas pultahan padong dire, mahal na kay nagbayad oy. Mahal kay nagbayad. Pangita mo dihag na stroke nga na paralyze nga inig makalakaw siya padong dire. Imagine pila ka buok doctors iyang gibayran ana, pila ka buok occupational therapist iyang gibayran, pila ka buok tambal ang nahurot. Una na makalakaw padong dire, di pagidtarong pakalakaw, ana pagyod, ana. Oh. Sunala mo ana. Nga inyo lang ang ibaylog sweldo. Ayaw pag tinarong mog trabaho. Duko lagi mo diya. Bebe, ang problema karon kinsay imong employer. Kinsay imong employer? Ang Ginoo o ang demonyo? Ilhana nimo, kung demonyo gani ang imong employer, magsigi kag hunahunag sweldo. Pero Ginoo gani imong employer, magsigi kag kalipay diha sa imong trabaho. May kamong mga anak gani adinhi, hay may nindot ninyo. Trabahos Ginoo o trabahos demonyo? Kusga. Kanang pagsigig computer, kinsa man ang trabaho? Sa Ginoo o sa demonyo? Mga anak, tubag. Kanang pagsigig tanaw ng mga TikTok, mga unsa diya? Kinsa man ang trabaho? Sa Ginoo o sa demonyo? Imo ganin ang buhaton, ang imong employer ang demonyo. Kanang pagpanghuga sa inyong gikanan, kanang pagpanglaba, kinsa man ang trabaho? Sa Ginoo o sa demonyo? Kanang pagkatug og sayo, kinsa man ang sugo? Sa demonyo o sa Ginoo? Kanang pagsimba, kinsa man ang sugo? Sa Ginoo o sa demonyo? Kanang pagpalit og slat, kinsa man ang sugo? Sa Ginoo o sa demonyo? Si Aro, di mo palit og slat, mga demonyo mo pilarago na atong slat. Tanawa. Kani, mailhan maginigi sa mga demonyo, ani ba? So, aron gid mo malangit, ako mong gitagaan aron og duha ka klase sa slots na ay gitawag og donation slots, na asad tay investment slot. Ang donation slot, hatag ka dinhi, di na ka mangayo og something in return, di na nimo bawion. Pero kaning investment slot, imong ihatag nya, imong bawion sa saktong panahon, iuli na nimo, doon na pagyoy tubo. Mo na investment slot para kita malipay. Pero pulos ni sa Ginoo, pulos ni iyas Ginoo. So ang atong donation slot mao ang Holy Pads, kaning para sa National Retreat for Priests karong November 7 to 9. Ang slot ani tag 100 pesos. So inighatag nimo 100 para sa Holy Pads, di na ka maghuna-huna nga mobalik ng imong 100. Labi na gyud na itubo. Nga mobalik tingali na in God's way, 100-fold. As of yesterday, ang atong Holy Pads, ang atong halin, niabot na og 34,251 kaslots. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Gusto mong malangit? Naapay 65,749 slots nga available. Nya napagitay 30 slot challenge para sa Holy Pads, para ning atong donation slots. 30 slot challenge pasabot 3,000 pesos. As of yesterday, doon na nasad tayo nadawat nga 175 ka 30 slot challenge. So, pakpak gihapon, 175. Indot na kayo nastanan. Nya, ganahan mo aning donation slots o dili? Gusto mo ani, dili? Kusga. Ang di mo tingog, maimpirno. Nara nyo, gustuhan mo ani. Nya karon sang October 5 to 14, magsaulog ta sa atong segunda patron nga piyesta.
Our Lady of the Most Holy Rosary. Nag-budget sa taani, ato lang gipariha sa last year, 2 million ang atong budget. So naa na sad tay special slot nga 20,000 ka slots nga tag 100 pesos per slot para ni sa atong segunda patron nga pista. Ang title ani, Mother Mary's Enriching Graces or MEG or MMEG or MEG. Marag nindot mang MEG siguro. Mother Mary's Enriching Graces. Gikan karon hangtod ra ni sa October 14. Kani siya mga trabaho ni nga Diyos nun, kaning pagpamalit og slots. Trabaho ni nga Diyos nun. Mao ginatiman ninyo. Ang dili pagpamalit og slot kanang pagsigig tigom yod, trabaho nas demonyo. Bahala mo diya. Okay, unsa may sugo ni Kristo, ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Niingon siya pagtigom. Ang iyanong gisulti pagtigom og bahandi didto sa langit dili dinhi siyuta. Mo na isugos Ginoo, pero ang yawa pagtigom og bahandi dinhi gyud siyuta. Imo na ning tanang gingharian, imo na ning tanang gahom, ihatag ko ninimo, muluhod lang kas akong atubangan. Mo na gisulti siyawa ngadtong Kristo. Hilo mamudia. Nakaron diya sa laing slot, investment slots. Kani ganahan kay mo ani kay iuli man ninyo na pag 25% interest rate per annum. Sa maning nga slot ang sa to sa to title ato DSAP, Divine Solutions and Prosperity. Tagpila man ang atong per slot? 500,000 per slot. Mana siya? Pila raman kabuk atong slots nga available? 140 slots. Kay ato ning og mahalin ni tanan, ibayad nato anang yuta diha sa kilid. Pila naman ka slots ang gisaad karon ni pledge. Pledges lang o sa atong gipangdawat. Pero pwede na sad og ilan ang isubmit ang ilang 500,000 per slot. Doon na natay nadawat nga 27 pledges. Pakpak, salamat sa ni-pledge. So 113 slots na lang ang available. Nga ato ning gitarget nga ang mga pledges nga atong dawaton kutubra karong September 30. Inighuman aning September 30, i-close na nato ang mga pledges niya. Mahurot manig sa dili ato nang i-process ang pagkuha sa mga investments. Na naman ang atong investment agreement niya. Kung kamong mga interested, labi na kamong ni pledge o gusto mo mangayog kopya sa atong investment agreement, pangayo lang mo gikan sa atong opisina or gikan aning atong mga sekretaris, si Bernardo Jacobi atong head sa finance, si Remedios Ocaba atong secretary, or si Hinara Laborte atong head sa accounting, atong treasurer, or si Idna Barosa. Pangayo lang mo nilag kopya sa atong investment agreement aron ato na nang i-process. Pero kutob rata karong September 30 mudawat og mga pledges aron makapangita taglaing paagi kung dili gyud ni mahurot. So pledge na mo ha. Tag 500,000 ra na. Wa mo kahibaw, nakausara na ninyo ibaligya ang inyong balay, mahali na og 500,000. Labi na mong nayarang-arang og balay. Og dili sad kayo kana inyong mga sakyanan ibaligya lang usa na. Nya mahurot na natanan og kahalin, ipalit dayon dire. Ana. Unsa may ibalik sa Ginoo ninyo, dili 25%. Kaning 25% per annum, duwa-duwa ra gining ato, pero sa Ginoo 100-fold. Pila man ang 100-fold? Pila na ka percent ang 100-fold? Kana bang piluog ka 100 ang imong gihatag? Dili na 100%. Kaya ang 100% madoble ra man ang imong gihatag.
Pero piluon o ka 100 times, pila man na ka percent? Computer. Di lagi mo kamao. Akong paminaw, murag 10,000% na siya per annum. 10,000%. Muna sa mga manggihatagon. Unsa may ihatag sa Ginoo nato, espirituhanon o lawasnon nga mga grasya. Matod pa niya, kinsa tong muhatag sa way pagpangayog bayad ang akong amahan nga nagtan-aw kaninyo, muhatag ninyo sa gatusan kapilo sa inyong gihatag dinhi nya plus pagyod kinabuhing way katapusan didto sa langit. Kining maong saad gipamatud-an ni San Pablo diri sa atong unang ikaduhang pagbasa nga niingon si San Pablo, palabihon nako nga mawa ko aning kalibutan na og motipo nakos Ginoo. Apan kay niya paman ko dinhi, palabihon nako, himuon nako ang tanan sa pagtuman sa iyang mga sugo. Kutob sa akong mahimo. Nga matod pa ni San Pablo, ang kinabuhi para niya mao si Kristo. Mao ang pagtuman sa sugo ni Kristo. Ug ang kamatayon mao nay gitawag og ginansya kay matipo na manggisyas Ginoo. Pero magsigit tagtigo maning kwarta, ang suhol gyud, ang sweldo gyud mo yatong ato gyung tan-awon, dili ang pagtrabaho nga mao ang pag-alagad sa atong isig katawo. Ang maatong mada mao ang yawa dinhi aning kalibutana ug mahimot ang iwit didto sa gingharias langit. Matod pa ni Kristo, daghan rong naguna apan naulahi, daghang naulahi mahiuna. Kamo sige mong paminaw dinhi, dugay na kay mong sigig paminaw aning atong sigig hatag pabaligyag slat, nagpalibagbag lang kasagaran di gyud maminaw. Nya naay makadungog karong adlaw, hala na day slat si Father, mopalit dayon. Malangit dayon to siya. Pero ikaw nga nagsigig paminaw nya sigil ka, unya na lang, unya na lang, unya na lang, mamatay. Sus, pag-ingaw sa Ginoo, asa man ka, sa musod takos langit nyor, unya na lang, unya na lang. Nusa man nyor, unya na lang, diha lang sa kas impierno, unya na lang, sunod na lang. No? Sige, lingiyay mong tupad. Ingna, kanusa man ka mo palit og slat. Pangutan na. Nya mo gani, unya na lang, sala, bantay kan. Bantay kas Ginoo ana. Palit dayon. Sige, manindog na ta katong mopalit. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, gitawag kita sa atong Ginoo aron mahimong iyang mga sulugoon sa iyang parasan. Busa mapaubsanon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Ginoo diha sa imong kaluoy pamatia kami. Ginoo diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan pinaagi sa ilang panig-ingnan magtudlo kanato sa maalamong pagpamuhat, sa malumong paghigugma ug sa mapaubsanong paglakat uban sa atong Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga ang mga pangulo sa kanasuran
maghago sa pagpangitag makiangayong mga paagi, sa pagdalag kalinaw ngadto sa ilang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga ang mga gihinginlan ug mga langyaw ug ang tanan nga nangitag trabaho kanunay tagdon uban ang dignidad ug pagtahod, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga ang tanang masakiton ug mga walay puloy-anan makahibalo sa makaalim nga gugma ni Kristo sa ilang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magwalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Nga ang mga mihalin natong kaigsuunan magatagamtam sa kalipay ug kalinaw walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, diha sa imong kaluoy pamatia kami. Maluluyong Amahan, dungga ang among mga pangamuyo nga among gituboy nga naha kanimo uban sa gugmag pagpaubos pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami niining mga gasa aron pagpakita sa among pagtuo ug paghigugma. Himoa nga makapahimuot kini kanimo ug nga mahimo alang kanamo nga pasalamat ni Hesukristo imong anak nga maoy among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kani. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang tanan nga mga butang madako siya o magamay, imong mga binuhat. Ang mga kausaban sa takna ug panahon nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan o gitugyanan o gahom sa pagpamuhat uban sa tananiyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magdaig sa imong himaya diha sa tananimong mga binuhat. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo nga gidaig o gisangyaw sa langit o sa yuta sa mga anghel o arkanghel sa way hunong nga awit sa pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao
aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ngani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimong makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanim. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, gilig-on mo kami pinaagi niining Eucharistia, padayuna ang pagtabang kanamo pinaagi sa imong gugma. Himua nga mahubad namo ngadto sa buhat ang pagtuo ug ang paghigugma nga among gihuptan dinhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mangluhod atong pangadzion ang prayer for the National Retreat of Priests. Tanan, loving Father, you sent your Son, our Lord, to be our good shepherd, sealing his selfless love for the flock by offering his very own life for our salvation. Guide and direct our priests, whom you called and sent to serve in our midst. We implore you to bless all our priests as they journey through these significant days of encountering the Beloved. May these days be filled with your graces so that they may continue to live out and sustain their vocation, touch the souls of your faithful people, imitate Christ, whose presence we continually experienced, and become instruments of your divine grace. May they constantly grow and become the priests and shepherds in your mold, fully human in their weaknesses, and yet able to guide us on the path of holiness. May you lead us through our priests as we journey in this world. May fruits of these days of renewal abound in the days to come for your greatest glory and for the life of your church. We ask this through Christ our Lord. Amen. Our Lady of the Most Holy Rosary, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Vincent Ferrer, Pray for us. Saint John Mary Vianney. Pray for us. Manglingkod sa makadiyot. Salamat kaayo sa mga grasya nga gihatag sa Ginoo nato ug usa niini mao ang divine prosperity. Nya hitabo ra ni sa tong kinabuhi kung ato gyung higugmaon ang pagtrabaho, ang pag-alagad, dili ang sweldo o ang ginansya sa atong gipangbuhat. Numduman nato nga atong lawas gasas Ginoo, dili ni pasweldohan lang. So salamat kayo sa mga mialagad nato, mitrabaho aron matuman ang atong gi-celebrate karon nga misa. Ang atong PIMAG, ang atong mga Eucharistic lay ministers, ang atong mga ushers ug usherettes, ang atong mga love offering assistants, ang atong mga knights of the altars, mga sacristans, ang atong mga IT, ang nag-decorate sa atong mga altars, ang atong mga parish personnel nga mao'y nag-andam sa atong simbahan, ang atong choir, ang San Vicente Ferrer Choir, ang ato sad nga mga mihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Wilfredo ug Mrs. Maria Bohol and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. So mauna to ang atong donation slots, ang Holy Pads na natay halin nga 34,251 slots, napay 65,749 slots nga available, tag 100 pesos per slot. Ang ato sad nga 30 slot challenge natay 175 na nga 30 slot challenge. Yan nasa tay bag-ong special slot
kutobra ni karong October 14, sugod karon ang atong IMMIG or Mother Mary's Enriching Graces para ni sa atong pagsaulog sa atong segunda patron nga kapistahan karong October 5 to 14. Yan natay 20,000 slots sa IMMIG, tag 100 pesos per slot. Sa atos ang investment slots, salamat kaayo kay naa natay mga pledges nga niabot og 27 pledges. Napay 113 ka mga slots nga tag 500,000 per slot nga dunay 25% per annum nga interest nga atong itubo niya na. Kutob rasad ni karong September 30. Thanks be to God, doon na duha nga mirimit sa ilang slot sa DSAP at ni hatod na dinhi mga kuanin taon kaayo, mga simple ra kay natong kaigsuonan niya among giingnan unya kay dili naman di pa mami makahatag og investment agreement. Okay ra na pa dir oy, basta naana na diha kay tabang ra na simbahan. Ano ra kay ni tonol ba hatod dinhi. Diya pa'y usa nga alas 8 nas gabi iniabot kay 14 niya alas 5 pa siya nigikas ila 14 trapika ni padayon gisag ari diri basta ang importante lang kuno marimit gid niya. Labiha no? Ni ano'y taga dinhi gyud. Sige na lang, di na lang ta mo hisgot anak kay sakit-sakit biasa na hisgotan pero sige lang. Salamat kaayo. Atong hatagag masipang pakpak ang niapil sa atong mga slots. Salamat kayo. Praise the Lord. Niya atong tan-awon ang gamayng update sa pagtrabaho sa atong kumbento. Salamat. Gahapon pa na finalized ang ato yung floor plans. Unya magsugod na tingali gyud ang atong architectural sa interior design mga karong simanaha. So ato lang yung iampo nga magpadayon ang pag-progress sa ato dinhing mga proyekto. Support lang gyud that to the max. So report sa atong Paris financial report for the month of August. Beginning balance 2,413,922 pesos and 61 centavos. Total cash receipts for the month of August 6,328,327 pesos and 47 centavos. Total cash expenses
6,731,273 pesos and 58 centavos. Atong ending balance for the month of August is 2,10,976 pesos and 50 centavos. Atong pakpakan, atong kaugalingon, tinabangay man taani. Salamat kaayo. Nya padayon mo pag-support sa atong YouTube channel nga Padresiano Ubod. Kaning ato rong YouTube channel na ni siya 168,000 nga subscribers. Nya kanindot unta kon padayonon ninyo ang pagsuporta niini. View kada adlaw, like, share aron na atay madawat sad nga monetization. Check up lang gamay. Kinsa din hinoron ang nagsigig sunod aning atong YouTube channel. Tasang kamot. Napunag 5 kabuok. Ang uban, mura lang gyugwa. Sige lang. Ay, naamang gid na grasya. Daghan ang naulahi, mahiuna. Daghang mahiuna, naulahi. So, salamat daan. Salamat sad sa inyong padayon nga paghatag og suporta sa ato dinhing upkeep sa parking areas og sa atong CRs. Padayuna lang na ninyo ang inyong love offerings. Salamat sad sa inyong padayong pagsunod sa atong PIMAG ug sa atong mga asherets. Labaw tanan, salamat mga ginikanan sa inyong pagdala aning inyong mga bata dinhiron sa atong misa. Dako kay ikatabang silang kinabuhi, di ni katumbas og minilyon o kaha bisag summa cum laude pas eskwelahan. Nindot kay ning inyong pagda dinhi nila sa simbahan. Unsa ganito'y atong motto? Mga 20 na kabuok ang nakalahos, no? Sige, ato ko nung basahog o sabi, go. The best place to visit is the church, and the best activity to participate is the Holy Eucharist. Atong pakpakan atong mga children. Salamat kayo. Salamat mga children. Balik-balik mo din Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, manausap kani. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.